Pagpangita og potential game developer sa Region 12 alang sa pagmugna og online chill games gipaygayon sa General Santos City. Game development industry dunay dakong tabang sa ekonomiya sa nasod sumala sa Department of Science and Technology. Ang detalye sa report ni Efren Mamak. Usa ang board games nga sagad ginadula online nga dunay matud pa minilyon ka users worldwide. Na-develop kini gamit ang makabag-ong teknolohiya. Matud sa Department of Science and Technology kon DOST, sagad niini nga mga dula na-develop abroad nga gidumala sa mga foreign game developer. Kung asa mga Pinoy, taman lang sa pag-assist sa pagbuhat niini. Marami tayong mga game studios here in the Philippines that are providing services for big-time game studios abroad. So ang ginagawa natin dito is tayo ang gumagawa ng asset nila, tayo ang nagko-code ng mga games, part of the games nila. Apan matud sa DOST-12, angay sab nga makabaton ang atong nasod og games nga tangkilikon sab sa 43 million gamers sa nasod. Ang pagpalambo niini dakong tabang matud pa sa ekonomiya sa nasod. Because this is a trend worldwide, not just a game, but it contributes much to the economic propel of our economy. Busa sa karon, gitun-an sa ahensya ang pagpangita og potential game developer sa reyon nga pwedeng giyahan sa tabang sab sa mga international game development experts. Gani adlang Lunes, gatusan ka mga game developer lakip estudyante gikan sa nagkalain-laing tunghaan ang misalmot sa gipaygayong knowledge exchange on Web3 and game development activities sa DOST-12 nga gipaygayon sa General Santos City. It's really helpful po talaga sa amin because they provide awareness po talaga. Apan gipasabot sa DOST nga ang klase sa games nga i-develop mao ang gitawag nga chill games. We are trying to curate a program appropriate for mga game developers natin who are doing chill games or yung mga games na nilalaro ng normal or common na tao or common na gamer. Unlike yung mga serious games kasi mga simulation game. Kauban si Gary Balantay ug Bong Vicencio, Efren Mamak, 1 Mindanao.